tapos hindi man kita pinanglaba. Ay, hinakapoy ko ah. Ayos ba? Baw, kanami, ba, gasalpon-salpon lang kamo dira. Nakaluto ka na sa sudaan ga, ginakapoy na ko ba. Pag ulang ko tapos na ba. Damo pa nga mga rimuson diri ka, oh. Wala agad ah. Buligi man ko diri ay. Ay, ako pa pa imuson mo sini, papawayan nyo man ko ay, kanami ba? Ano naluoy sa akon ba? Bago lang tatapos ka pang laba, ako pa pa imuson nyo diri sa sulod ka balay. Ay, ampo, tagi nakapoy na tapay. Lanto ka blading balay, oh, gari na ta. Di ka magpapi, ha? Ari, oh. Sige, di ka magpapi. Kimapiliyon ko ng cellphone ka, lintay ka, ginakapoy na ko, ha? Abi ko hindi ka magpati. Anad ka lang katinamad mo ha. Oh, limpyo mo ba? Grabe naman. Ano? Salamat. Ay, ako naman, kapawayway sinip na. Limpyo ka da. Ako gani kagay na, damo-damo ralabahan ko ha. Nami ka lang ga. Ay, masilpon naman ganan ko. Nakday, parang nakday. Papang palutuan. Tato kasagay para makamerinda. Takay gutom na ko. Nagutom ka na? Oo. Dali, manta tayo video. Lift nyo ko kayo para makalamsay ko bro. Tapos yung bro. Imuson mo mayo dra ha. Bantay ka lang karon, di mo mahimos ha. Oo, ako lang maladre. A few moments later. Ka? Tapos na ko limpyo ka. Te, pwede ko kasabak da. Ano kami sa inyo ba? Ayoko pa eh. Limpyoan mo na tumayo. Okay na to, ayos na. Gawas ko karon dito ha.